ah, mensahe. O gusto mo na akong dadon mga igsuon dito sa pinadayag. Kabalo ko nga nasayog na mo niini ato ta sa pinadayag 3 ug mao kini siya ang mensahe alang sa katapusang iglesia. Ug nagtuko nga kita nakabalo na niini ug panikamutan nato mga igsuon nga kini mahimong mubo aron nga kini mahimo usab nga magpabilin man sa gihapon sa tong huna-huna bahin ni ining kahimtang sa katapusang iglesia. Magsugod ta mga igsuon sa 14 diha sa kapitulo 3. Matud pa niya, ngadto sa manulunda sa iglesia Laodicea, isulat mo kini, mao kini ang mga pulong sa amin, ang kasaligan og tinuod nga saksi, ang sugdanan sa mga binuhat sa Dios. Asa kini nga sulat ihatag mga igsuon? Iglesia Laodicea. Ang iglesia sa Laodicea. Unsay bot pasabot og Laodicea? Init-init. Lukewarm. Lukewarm. Mao na ang state. Ang estado, ang kondisyon sa iglesia Laodicea. Kinsa gali ning iglesia Laodicea? The last church of generation. Ang pulong Laodicea mga igsuon nabahin kini siya sa duha. Ang pulong lang. Pero nagtudlo kini siya sa maong kahulugan. Kay ang Laodicea gakahulugan kana og gikan sa law nga nagkahulugan og How people This year judgment. judgment. People, Bot pasabot mao ni ang mga katawhan sa panahon sa paghukom. Kanus ang paghukom? kapit na. Karon. Karon Ang gitawag og investigative judgment kanus Karon since Karon na. gasugod sa Since 1844. since 1844 nagsugod ang investigative judgment. Bot pasabot apil ta ni ini mga igsuon. Kini nga katawhan sa katapusang iglesia sa kasaysayan. Unya, kini nga sulat ihatag kini para asa? Ihatag para sa iglesia Laodicea nga apil kita ni ana. Unya diri gipasabot niya sa bersikulo 14 nga adunay tulo ka titulo nga gisgutan niya diri ang gitawag niya amen. Ang kasaligan og tinuod nga saksi. Kinsa man ni siya? Ang sugdanan sa mga binuhat sa Dios. Kinsa man ni? We the people living in this. Ingon siya diri, Katawan alita sa third angel. English, ingon siya diri, these things saith the Amen. Mao ni ang gisulti sa Amen. Unsa nang Amen? Ba na? Amen. Kamatuoran, tinuod. Kinsa gali ang tinuod sa John 14? Ingon si Kristo, I am the truth, I am the way, the truth, and the life. Walay laing gisulti niini kundili si Kristo, nya mao ni ang gisulti sa amin ngun siya. Mao ni ang gisulti ni Kristo nga mao ang ingon siya the faithful and true witness. Matinud-anon og tinuod nga saksi ang sugdanan sa mga binuhat sa Dios. Karon ingon siya sa 15, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot. So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Tanawa diri mga igsuon. Ang katawhan nga anaa sa ilalom sa gitawag og investigative judgment, unsa ang ilang kondisyon? init-init bulab-bulab. Init o bugnaw. Sibot pasabot diyan na. Lukewarm. Kung sibot pasabot og lukewarm.
alanganin. Tagbugaw, pwede ligo. Nindot ikaligo pag lukewarm, di ba? Nagdaot. Pero sa mata sa Ginoo, sa panglasa sa Ginoo, dili kini kaaya-aya. Kaya nga naman, tanawa gani ang gisulti sa mensahera diri sa Testimonies Volume 4, 87.2, ingin siya diri, they are neither cold or nor hot, they occupy a neutral position. But pasabot na siya sa tunga-tunga. Gusto ba ang Dios og neutral? No. Dili, gusto siya sa iyang katawhan nga mahimong init na lang gyud or bugnaw na lang gyud. Ug mauni ang kondisyon karon sa iglesia. Mutuo mo nga kining di ang kondisyon sa ilang panahon or nilanog ni apil sa atong panahon karon. Sa atong panahon. Atong panahon Sa atong panahon. Bisan sa atong panahon karon dili lang sa sa laing iglesia pero bisan sulod sa atong iglesia nahitabo kini. Yes. It is written already. Ang problema niini kay ang kamatuoran makita nato nga bisan sulod sa iglesia na ay gitawag og iya ang gibarugan ang gitawag og neutral position. Tunga-tunga sa Pangginoo, tunga-tunga sa kalibutan. Usa kini kadako kayong alarma kay dako mauni siya ang kondisyon sa iglesia sa atong panahon. At tapay gisulti kay dugang sa mensahera. They do not engage thoroughly and heartily in the work of God, identifying themselves with its interest, but they hold aloof and are ready to leave their posts when their worldly personal interests demand it. Nawa mga igsuon, kung mag-demand na gali ang personal nga interest labi na sa kalibutan, kung unsa ilang posisyon sa Pangginoo ilan ang biyaan, tinuod na dili sa atong panahon karon. Reality. Realidad nga pagkasulti kung manginahanglan ang ang pamilya, like ibutang na lang siguro ang atong bulugasan, mubiya dayon ta sa simbahan. Mubiya ta sa prinsipyo tungod niini nga kita. Pero nagpamatuod lang di ay kini mga igsuon nga ang iglesia naa sa gitawag og dagaan. Lukewarm. Unya matud pa niya sa pagpadayon sa 17, because thou sayest I am rich, kay ikaw nagasulti nga ako dato. Ako mauswagon ug walay nakulang kanako sa walay pagpanghibalo nga ikaw alaot makaluluoy kabusbuta og hubog. Kita ninyo mga igsuon ang usa ka dako kaayong makaalarma niini. Kay kining iglesia nga naa sa kahimtang sa pagkadagaang, bisan sila hubo, bisan sila pobre, bisan sila makaluluoy kay mga igsuon, pero sila nagapanghinambog pa nga sila dato. Ay siyempre kay naaman sa iglesia ang tibuok kamatuoran, ang problema lang kay wala man nagkinabuhi sa kamatuoran. O usa kani kadako kayo dapat ng alarma para sa matag usa kanato tungod kay kini nga sitwasyon mga igsuon dili kini gamay. Kung magpabilin ang kahimtang o ang gitawag og kondisyon sa Iglesia Laodicea, ingon ang pulong sa tuwa sa katapusang iglesia, iluwa gid kani. Unsay buot pasabot niya na? Imposible kaayong maluwas ang katawhan kung anaa siya sa kondisyon sa Iglesia Laodicea. Kung kita kita mismo anaa sa neutral position mga igsuon, dako kaayo kini siyang problema. Mauna nga isa sa gisulti sa atuas dinhi sa pinadayag
3:18, ang konsiho sa tinuod nga saksi, miingon siya diri, I counsel thee to buy me gold tried in the fire. Unsay buot ko sa pasabot ni Sakripisyo. Pure doctrine, pure heart. Nga, Walay sabol nga kuan. Okay. Ato ni ipadayon una. Ingon siya diri, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich. And white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. Ug mao kini ang gusto nakong ibilin sa atoa, kay mauman kini ang lintunganay sa ato ang sa mensahe, aron kita dili makapabilin sa gitawag og neutral position. Unsay buot pasabot ni ining tulo? Adunay tulo ka butang nga gisulti niya sa 18. Unsa kaayo gali? Mupalit kita diha niya og unsa? bulawan. Gold tried in the fire. Ikaduha unsa? White raiment. Ikatulo unsa gali? Anoint thine eyes with eye salve. Mao kini ang atong gikinahanglan mga igsuon. Unsa man kaini siya, ato ni siyang isa-isahon makadiyot. At tuon una nato ang unang Pedro 1:7. Ingon siya, 1:7 sa unang Pedro, ingon siya diri, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Itandi nato ni mga igsuon sa Santiago 2:5, ingon siya diri, hearken my beloved brethren, hath not God chosen poor of this world rich in faith, and heirs of the kingdom which He hath promised to them that love Him. So iyang gisulti diri mga igsuon nga kining di ang gold tried in the fire, mao kini siya ang tiunay nga pagtuo sa Dios. Ang tiunay natong pagsalig sa Dios nga bisan pag unsay mahitabo, bisan pag unsa ang pagsulay, sama sa bulawan ba, pag makita nimo ang kaanindot sa bulawan, kung kana siya mapaagig kalayo. Pero kining di ang atong pagtuo mga igsoon, maulay usab kini sa diha nga kita muagi sa nagkalain-laing pagsulay, nagkalain-laing problema, kay gigamit kini sa Ginoo para makulma ang tinuod natong kinaiya. Og isa kini siya sa butang mga igsuon nga gikinahanglan. Ang gusto sa Ginoo nga kita makabaton og usa ka tinuod nga pagtuo nga inulay. Nga sa diha moabot ang mga pagsulay, dili kita mapukling, dili kita ma-discourage, kundili ang atong pagtuo magapabilin bisan pa sa dagkong unos, bagyo sa kinabuhi. Ug mao kini ang gusto sa Ginoo nga palito nato mga igsoon. Gusto sa Ginoo nga kita makabato ni anang tinuod nga pagtuo. Kumusta man ang atong pagtuo sa panahon nga kita sulayon? Kumusta man ang atong pagpangalagad kung kita agion o unos sa kinabuhi? Isa kini siya sa butang mga igsuon nga magpahinumdum kanato
Kumustahon nato ang atong pagtuo. Asa naman ang atong pagtuo sa panahon sa pagsulat? Makabarog ba? Or andam na ba kita sa diha mo padayag na ang ating Ginoo? At tuon nato ang Isaiah 61 versikulo 10, mahitungod usab ni ining gitawag og white raiment. Matud pa niya sa 10, I will greatly rejoice in the Lord, my soul shall be joyful in my God, for he hath clothed me with the garments of salvation, he hath covered me with the robe of righteousness. Buot pasabot mga igsuon, kini di ay white raiment. Mao di ay kini siya ang pagkamatarong ni Kristo. Dili kini siya sa gitawag og morality. Dili kini siya gitawag og maayong tawo. Kundili pagkamatarong. Unsay kalainan mga igsuon sa pagkamatarong o pagkamaayo? Dili ka matawag og maayo, dili ka matarong. Pwede ba makahimog maayo ang mga tawo nga daotan? Pwede. Pareha lang yung kinawat, yung ihatag sa buto. Pareha ng sugarol, yung ihatag sa tao nga ang hinahanglan. Maayo, yung gibuhat. Pero Pero ang dili source, matarong. dili maayo. Makita nato nga ang tawo pwede siya mahimong maayo pero dili siya manginahanglan og Ginoo. Oh. Maayo kaayo makahatag sa uban, makaprovide sa panginahanglanon, makabisita sa mga dunay balatian pero dili mangalagad. Pero ang tinuod nga pagkamaayo bunga lamang kana sa pagkamatarong. Kaya ang pagkamatarong ang sinugdana ni ana mao ang atong Ginoo mismo. Mao nang matud pa sa Isaiah 64 or 64, ang atong pagkamatarong sa masapugang kapo lamang. 66:4. Mao ni nga kita giimbitahan sa Ginoo nga kita gikinahanglan usab nga mobaton og pagkamatarong ni Kristo. Unsaon nato pagbaton sa pagkamatarong? Nagahisgot ba kini siya og unsay akong himuon? Nagahisgot ba kini siya kung nganong ato nang himuon? Unsa may sa unsang paagi nato makuhang pagkamatarong? Ato ni siyang tan-awon una parehas sa pinadayag 19:8 ingon pa siya diri, and to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints. Amen. Mauni ang pagkamatarong mga igsuon nga kinahanglan atong mabatnan ug mauni ang gusto sa atong Ginoo nga atong maabot ug atong masul-o. Tanawa, pagkamatarong ang gikinahanglan. Ug balik ko sa akong pangutana, sa unsang paagi nato makuha ang pagkamatarong? By beholding Jesus. By beholding Jesus, okay? Sa unsang paagi nato makuha? Nakabase ba ni siya sa unsay atong himuon? Pagsunod sa Or nganong ato nang gihimo? Or sa unsang paagi nato mahimo? Makuha? Mao ba ni ang basihanan? nakuha nato ng pagkamatarong gikan kang Kristo. Ang atong pagsunod mao lamang kanay bunga sa gihatag ni Kristo nga pagkamatarong. Siya man ang righteous. Okay?
Diri na to makita mga igsoon nga kung walay Kristo, walay pagkamatao. So unsa may kinahanglan natong unahog himo para makabaton kitag pagkamatao? For most of them all, we must first invite Jesus in our heart so that it is only a fruit of the Holy Spirit. Ang pagkamatarong nakabase ba ni siya sa relasyon o nakabase siya sa behavior? Sa Relation. ako sa Ginoo. Nag-base gyud na kay si Kristo man gud. Pagka siya magsalit sa Ginoo. Sa Diri. Mateo. Maay na kayo na nakita, nakabase ka na sa relasyon nato sa atong Ginoo. Mangutana ko, giunsa nato pagpaligon ang atong relasyon sa atong Ginoo? Unsay atong gihimo sa atong relasyon? Sa ako, base sa Matthew 6:33, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pareha sa example nga, bahalang magkalisod ka, basta unahon nato ang Ginoo. Usahay, masipiyat ta sa atong kugalingon nga, sa atong pagdesisyon, bisan ang iyahang kabubuton, ato nang matumban, pero tungod kay, musabot ra magud ang Ginoo. Anak batasay. Doon natin kugalingon nga, explanation nga, musabot ra kanunay ang Ginoo. But sa kaulihanan na kung ato giuna-unahon, dili gyud na siya ang ngay buhaton kay. Ang pagsabot sa Ginoo kanunay ra na siya, pero ang atong paghimo with our effort kinahanglan jud aron nato batna nato ang pagkamatao. Kung makita nato mga igsuon, ang hinumduman nato kini. Relasyon nato sa atong Ginoo usa ka dako kay importanteng butang sa atong kinabuhi. Pagpalig-on sa atong relasyon diha kaniya, kung giunsa nato pagpaligon sa relasyon nato sa atong isig ka tawo, mas labaw pa ni ana dapat ang atong himuon. Kay usahay ka imo ka nga ay kuan ka nang maikog ka kay anak, pero wala nato una in the first place ang Ginoo, wala nato giunahuna nga mas labaw nato nga mahadlok ka, maikog ka nga dili nato So, angay buhaton. Mani nga isa sa mga butang nga gisulti sa atoa sa atong Ginoo nga kinahanglan gayud nato kini himuon. O ang aysaw mga igsuon kung muadto ka sa 1 Korinto 2, 9 og 10, kini nagahisgot og spiritual discernment. Nga aduna kita espirituhanon nga panglantaw. O isa sa mga resulta ni ini mga igsuon, kung dili kita makabato ni ini, kining tulo ka butang nga gusto sa Ginong atong mabatnan, tan-awa ang gisulti niya sa bersikulo 20, behold, I stand at the door. But pasabot, si Kristo dili na mahimong naa sa sulod sa atong kasing-kasing kung dili naa sa gawas. Ug ang problema nga kung si Kristo naa sa gawas, dili siya makalihok sulod sa ato. Ug mauna nga sa dihang ulayon ang atong pagtuo, dili ang kinaiya ni Kristo ang mapadayag kundi kita mismo. Kung unsa ang atong ang atong pagkadautan, kung unsa ang atong batasan, ang atong kinaiya mao ang mapadayag sa diha moabot ang pagsunod. Apan isa sa gisulti sa atoa dinhi nga sa 21, niadtong mga makadaog tugutan sa Dios na siya makalingkod tupad kani. Kung pasabot adunay dako kayong paglaom nga kita magmadaog. Kaya di nato ang mga isip. Apan kinahanglan kita nga mununot, kinahanglan kitang bupalit diha niya. Niining tulo ka butang. Ug mao kini ang gusto nakong ibilin nga atong dapat mabatnan ang tulo ka butang sa diha nga kita magkinabuhi niining investigative judgment. Happy Sabbath.